Nakadawat og tawag si Vice Ganda gikan ni Terence Romeo aron klaruhon ang iyang pamahayag nga nigawa sa spin.ph. Sa interview ni Vice sa The Buzz ni adtong Domingo, nagkanayon kini nga gitawagan siya ni Terence aron mangayo og sorry sa mga linya nga iyang gitubag ngadto sa laing media outlet. Kay hinumdumang gilimod ni Terence ang isyu nga daw siya ang ex-boyfriend sa komedyante. Si Terence unang nagduwa sa Far Eastern University sa wa pa ni mobalin sa Global Port sa PBA. Si Vice ni angkon nga dili siya okay tungod sa maong issue. Apan dili siya mosulti og negatibo bahin ni Romeo o bisan sa iyang amahan. Kinsa mi depensa sa iyang anak nga nakadawat ni og mga mahalong regalo gikan ni Vice nga naglakip sa condo unit og sakyanan.